ipagkaganina, ihahatag mo ba itinungan niya? Ako na gahin na magatawag ka ni mo sa pagkabalahan. Umaw ang Diyos sa iyong pag-igugma, nangandoy siya nga mo ilakagan niya, igahatag mo pa ang itinguhan niya. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nanandoy ka kupangon kuparusaw akong unang lugma kanimo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko. Sama ka? Nangandoy ka, nangandoy ka, nangandoy ka, ngayon ko pag-usap ang akong unang gugma kanimo. Gimingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka, nangandoy ka, ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong pag-igugma, ihalad ko ganimo ang akong mga luha, o ganiya kinatibukan ko. Pag-usap ang akong unang gugma kanimo. Imingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nangandoy ka,
Oo. Ang imong gihuwal na ubo gali. Sa agsa. Saan? Sa ipakita mo, umagan ako, sa sarili ako, nang malayo din mo, sa piling ko, iyakan mo. Pantukan.
ng Diyos akong ialagara. Sa pagkasa sa ako'y papaway sana. Tapos ka sa tanang daig pasalamat. Sa mga ka makita pa, ako Diyos Oy. Oh, kape. Gulag kaning. Ang Muslim ni Oh, Muslim makahilan mo sila na. oh, kape. Sa gulag ka ng kuan, bugas. Ah. Mga kagsaging. Ah. Pagpabuhagaya
balang espiritu kadaulan Ginoo. Dugmo ka kining kasing-kasing ko, ug padila ba sa kalayo mo, ug ning katapusang mga adlaw iguna ko. Ginoo, Ginoo, ipagunsad ka na ako ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang lihok mo, aniha ako. Ang tambuanan sa kalangitan karon sugdi pagpabuhagay ang kalayo sa balaang espiritu daw lang Ginoo. Tugmo ka kining kasing-kasing ko, padila ba sa kalayo mo, ug ning katapusang mga adlaw di ko na ako. Ginoo, pagunsad ka na ako ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, iyabo ang katapusang lihok mo, aniha ako. Pagunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, Ginoo, pagunsad ka imong katapusang lihok mo, aniha ako. Si Ginoo, iyang itak sa sulod, kasing-kasing ko, li ako, si Ginoo, maukini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Li ako, kasi Ginoo, maukini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Putli ako, kasi Ginoo, maukini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Ako si Ginoo, maukini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Ginoo.
Kawan. Si Mang Dagang. Enak, habis lang. Doon lang tak. Terpilau sak kah? Sakit lang. Oh.